Bago ko kong ligo. Baby, kuhaan ni Baby. Uy, yung ini ay. Kikalitan nagbunlot ang tuwalya nga akong gitapis. Uy, baya. Isampungan pa iyang dughan, Baby. Pahinula ko ng tus bambu. Oh, Jimmy, ayaw ha. Di madag, ayaw. Kay mula ka magkupugma. Ang tali, Jimmy, sweetheart. Ang imong kamot. Nahundog ako. Ay, ikaw rin ka maong magunit. Kinisad ay... Kaladaling. Ay, katisar niyan ini. Ay, pwede man ipanulis kong tao. Dali, dali. Oh, yeah, sweetheart. Oh, sweetheart. Okay, Marian, darling. Ato na ko. Mo-check in ako. Mingaw na sa taini. Kuwan talaga tayo ni Dar. So, mga panginabuhi niya itong lantaw. Yes, sweetheart. Nakasabot ko. Okay ra. Sana may video call ba? Magkita, magyapon ta. Adlaw gabi. O, darling, ang bata ha? Ayaw kita ang pasagdi. Okay. Ako rin bahala. Sige na. Aran ako. Bye. Okay. Amping. Hello? Uy, babay! Kumusta na ka, uy? Okay lang, Day. Kumadiha, kumusta man? Kusog paghihapon ng kurom. Maaman bitang gitawagan ta ka. Kay kuwang ko sa pikas lamisa. Mao ba? Wala problema. Muana ko. Okay, pagpaabot pinimo day ha? Aron masugdan dahil ang kurom, lingkuri lang una ang lugar sa ako. Okay, may problema. Ay, lang kay pagdugay. Ay, o lagi, di ko magdugay. Ako pa, nagkahinulo na kaayo kong pizzas. Paningin. Nganong karon ka lang? Oh, Ma Claudia, ni aday ka? Matod ko. Nganong karon ka lang? Nindot noon niya. Kay mugno ang palito. The Secret Story. Dito ko sa kong amiga ma. Gibiyaan lang nimo ang imong anak. Naman si Chikoy. Ang anak ni ng Feli og Noy Andres. Amo man lagi siluhan buwan-buwan. Ipiya lang nimo ang bata ng anak sa inyong labandera. Ma, doon na kabuot si Chikoy. Usa pa, wa man ko moadto og layo. Og dili man sa ni permi. Dili gyud maayo nga imo ning permihon. O ma, nahibaw ko sa akong limitasyon. Mao nga sa sunod ha. Ayaw na gyud buhata. Nakasabot. Putdan naman eh. Itong pulan. Ay, namay lang ako. Okay. Oh, day pulutan oh. Ako ginagainit para Ay, nimo. salamat, Day. Kisa mo cellphone. Ang ako... Uy, si Jimmy. Oh, day. Ang imo na ba na? Oh, ayaw pagsaba ha. Hello, sweetheart. Hello. Hi. Oo. Nga nang sa number man ka nanawag.
pwede sa video call. Maubay? Si Junior, natuog na. Oo, natuog na. Sweetheart, sorry na. Sorry sa unsa. Hindi ka pwede mag-video call. Pero ako kaya kung suwayin ka kung totoo na. Kasi usog na signal. Tawagan ta dayon ka. Okay. Kung ayaw lang ipalayo ang imong cellphone ha. Ano nga, mabantayan na yun mo. Ako mga tawag. Ha? Okay? Okay, sweetheart. Ala, sige sweetheart. Huwag na kung tuyo mo. Bye. Love you. Love you too. Bye. Ay. Pre Carlos, Divergy, sorry, gid kaayo. Di na ko angay magdugay din Pasensya na gid kaayo mo. Okay na. Okay na. Okay na, day. Okay na, day. Pero what time mahimo na ba? Muna pag-iingnon nga adjourn. Okay? Magbogwag na ta. Ako na ang mic. Tatawa lang kada. Ay, mura na ba akong nayabag diri sa kamingaw. Ayan, sweetheart. Parehas na gibati. Kung gibati ka kamingaw diha. Mausap ko. Dili-diaw ang gibati ng kamingaw ni mo, sweetheart. Pero, di na bago para nato, di ba? Oh, pero abang utana. Manong ingon man ni ini. Manong, di magit pwede nga, dili tamingawan sa usag-usay. Kaya tungod kay na ana na ta sa tagsa ng to nga kahumot, sweetheart. Joke! Joke. Sige lang ka binuang da. Pagngon ko ni Ron. Sweetheart, ginay. Nahibaw na ko sa angin ng itong buhato, sweetheart. Ansa man na? Kuan nga ka na nga. Pwede man ta nga mag-ana-anak tanin. Naanasat ka, ana, ha? Nahibaw yun ka nga, di ko ganahan, ana. O pagka ka kasuhoy? Ay, di lang ko masuway, ana, oy. Kay maanad niya ako. O, ikaw ko. Sige. Nga, antos lantas kamingaw ini. Nanugab ko. Sorry. Wala. Bago mo naniud ko. Wala ko. Sorry kay. Nanugab na. Imbis manguan ko magyawnin ko. Sorry. Ay, natrasaw yung kong matada. Ay, mabangon ko. Ay, ang ako sa cellphone. Si Pare Carlos man eh. Hello? Hello. Marie? Kumusta? Okay na ko, pre. Unsa man? Nawasan na ka? Oo. Medyo nawasan ang tiyugos kasama ni Marie mo. Maon na. Unsa o nagpatuyang mang kaglala. Unsa man? Nilahos mo panlakaw si Virgie kabii? Oy. Pero may rasad ay pagka marites na to si Virgie. Kundi ka maglikay, machismis kid mo. Mao. Wala problema sa Virgie kay wa man ay bana. Ikaw na mas ma-release ang muyaw-yaw nimo kung magbinuang ka. O, Jud. Unya, sa man. Nagkasulti ko sa pare JB gabi eh. Oo, pero kadlaw na. May gani kinakamata pa ko. Aw, kira. Nag-istorya man yung kamo. Oo, lagi. Pero, ay, kutob ra gyud sa istorya ay. Lahi yun kung doon na kay gunit-gunitan o pislit-pisliton mitras mag-istorya mo marido. Hi? Unya, mitras doon na kay pislit-pislit o gunit-gunitan doon sa imong hapyod sa imong dugan o sa dos bambu na nasa tiliwang sa duha ni mo kapaa. Maraglain naman na istorya ha, Pare Carlos. Excuse ni mo, pre ha. Ako na tong susihon ko na atiman ba sa akong helper ang akong anak. Okay
pare. Sa sunod na sad. Bye. Sige pre, bye. Buing maning kumpariha ay. Ipahinumduman yung kus gunit-gunit og pislis.